Guys, na nag-comment diha ba? Nangutana siya nako. Ingon siya, unya asa naman ang espiritu sa pinangga nimong inahan? Wa na gini mamaong mga dili ingon nato, guys, no? Nganong mangari magkamangutana nako, kol? Unsa may pagtuo ni manako ha? Ginoo? Unsa may pagtuo ni mo nako right hand sa atong Ginoo nga kahibaw ko og asa na ng mga espiritu sa nangamatay? Wa na gid mo mama oh. No, kay kahibaw pa lang ko ug asa ng espiritu sa kong mama. Syempre tubagon giti kag insakto. Kung ako palay maghukom, natural kay ako man ang inahan. No, kung ako lay maghukom ba, ako lay magbuot. Ako ginang ibutang sa langit syempre no. Naon sa man nga pangutanaha nga pangutanon man ko nimo asang espiritu sa kong mama nga wa man ko masayod. Ang Ginoo ra may nasayod ana. Kay siya ra may maghukom. Hukman man ta sumala sa atong binuhatan dinis kalibutan mo atubang man tas Ginoo man sa atong kamatayon. Kay ako palay maghukom. Kaning mga tarong ko, syempre ako ginang ibutang dito sa langit. Unya ka na mga masinupakon kayo sa tanan. Ka na mga hilaptanon kayo sa mga Katoliko. O usa na kaana. Kung ako'y magbuot, duha-duhaan pa no. Ako pang timbang-timbangon og malangit baka or maimpierno. Bitaw guys, oy nganong ako may pangutan-on no. Nga wa man ta kay baw. Ang Ginoo ra gyoy labawng nasayod sa tanan. Kani sila magud kay mura bitaw dili na magpaabot sa paghukom sa Ginoo. Kay sila na may maghukom sa ilang kaugalingon nga sila nga luwas na sila adto na sa langit. No? Mura naman ni sila guway salig na ay Ginoo nga maghukom. Ay katong akong mama kung basihan nato sa iyang binuhatan dinis kalibutan sa wala pa to siya namatay. Katong akong mama tinuod na ay pagkamaldita. Wa man gyud perpekto nga tao. Na ay pagkamaldita pero mahigugmaon. No? Grabe to mo atiman sa mua sa iyang mga anak. Nakatilaw sa mig disiplina sa akong mama para rasad sa kaayuhan namo iyang mga anak. No, puno sa gugma ang akong mama. Matinabangon. No, manggiloyon, manggihatagon. Gani no, ako ragay maikog diri sa una buhi pa to akong mama. Kung naitaw nga maari sa mua, maikog ko kay usahay ba no kaning atong paglungag, pagluto sa atong panimalay. Di ba yan na mabadjitan ng ubang tao? Unya ron maatulog na ibisita niya nangaon no. Unya gamay ra ato linuhag ato kung mama di gito mahimog di mangagda. Magsigi gyud og pangagda. Ako'y mabalaka og unsa kay pakaon na ni kung mama sige pangagda nga gamay ram kay nilinungag gamay ra kay sudan. Ingon ana ta akong mama. Nya ningon man diha sa Biblia no nga bisan unsa ka gamay sa pagkaon. Mabahin ra gyud mo to kung mama di gyud kuan magsigi gyud pangagda. Mukaon lang sad ang bisita kay sige mangagda di man mahimog di mukaon. Pero tinuod yun ano, mabahin ra gyud kay makaigo ra man gyud sad. Ingon ana to kong mama, niya magsampit diri no kay manghilot og kabuhi akong mama bisag siya gikabuhi na. Unya nay magpahilot sa iya o iya ginang hiloton, bahalag siya wa mahilot. Unya sa wa pa to mamatay akong mama, nagserbisyo to sa simbahang Tatag ni Kristo. No? Nagserbisyo to siya. Mao na kung ako imong pangutan-on, di ko magpaabot og Ginoo nga may maghukom og ako imong pahukmon. Ako tong ibutang sa langit akong mama syempre. Pero kay naa may Ginoo, dako mga atong pagtuo nga naay Ginoo nga makagagahom sa tanan. Siya na maghukom sa akong mama, no? Base sa binuhatan niya diri sa kalibutan. No di ta maghukom. Kay tao ra ta. Mo na ayaw kog pangutan kay wa ko kahibalo. No, kay og basihan sa binuhatan makaingon ko sim akong mama malangit gyud to. Og di magay malangit madara gyud og ampo. No, malimpyuhan pa to sa purgatorio. Lain man guning mga dili mo nato guys kay mga sigurista ba. No, ilan nang gipaniguro ang ilang kaugalingon nga luwas na nga napagay buhi pagani sila. Dili miingon ana nga mga sigurista. Kundili maningkamot. No, maningkamot ni sa among kaugalingon nga mahimuot ang Ginoo magtan-aw nga inigabot sa paghukom matubang na tas Ginoo ngayon tas iyahang gingharian. Pero wa kita kahibaw no unsay paghukom sa Ginoo nga. Mao na siya ra gi atong pagbuton, mao na ay kog pangutan-a kay og ako'y maghukom ang tanang Katoliko nga buutan akong ibutang sa langit. Pero kanang uban nga masinupakon kaayo niya kani mga dili ngo nato nga way laing bantayan ang sayop ra sa uban. No pulos panghusga, pulos yawa ang nakitaan. Away pagduha-duha, ako tong ibutang sa impierno. Kung nakabasa ka sa Bible, naa kay ikatubag sis, mauton ni ang Bible, maunay comment diha ni auntie guys. Unsa may buot pa sabot nimo auntie, nga kung magbasa ta og Bible,
mulabaw na ta sa Ginoo. Nga kung magbasa ta og Bible, makahibaw na ta kung asa paingon ang mga espiritu sa nga matay. Yes, tinuod na nga ang Ginoo naay gisaad nga kinabuhing dayon no didto sa gingarian sa langit. Pero kay naa mabud siya gitagana nga impyerno. Mao na nga at the end of the day, human sa atong kamatayon, mahuman ang atong misyon dinis kalibutan, wag yuta kahibaw kung unsay iyahang paghukom. Mao na nga ang Ginoo atong pagbuton, dili kita. No dili ako. Mao na akong point ba? Kay bao man ta ana nga naay langit, naay impyerno pod sa katong mga tao nga makasasala kayo. Pero wa ta kahibaw no sa iyahang paghukom. Mao na diha bang akong point ba kay dili man ta Ginoo na man siya ang maghukom. Kay kini man gud nga comment guys, didto ni siya ni comment katong akong video nga naay nangutanan nako kung asa na ang espiritu sa akong mama nga namatay na. Nya akong giingnan nga wa ko kahibaw. Kay ang nakahibaw ang Ginoo ra. Unya mao na iyang comment nga og nagbasa pa ko Bible na ako ikatubag kung asa ang espiritu sa akong mama. No mao na ingon siya nga tun-i ang Biblia. So ingon ana day ang ato ang gahom kung magbasa tag Biblia no, mutupong or mulabaw gyud ay tas Ginoo. Ang nahabilin makahibaw na kung asa na paingon ang espiritu sa namatay. Na pwede na tang pangutan-on, pwede na tang makahibaw nga makatug-an kung asa na paingon. Mulabaw or mutupong na tas Ginoo nga mauntay bugtong nasayod kung asa ta niya ibutang kay siya may maghukom. Mao na akong tubag wa ko kahibaw kay naay Ginoo nga maghukom, siya ra ang nasayod sa tanan. Kay ang akong nahibaw-an nga gustong mulabaw sa gahom sa Ginoo, mao man ang Satanas. Kanya karon kitang tao, kung magsige tagbasa ng Biblia, mulabaw naman hinungtas Ginoo nga kita nay maghukom sa mga nangamatay ug asa na paingon. Kakuyaw ana. Kaya nga ako rabang nahibaw ano ang gustong mulabaw sa gahom sa Ginoo, ang Satanas ra. Mao na oy pagsulo mo diha. Guys, grabe gyud kadautan sa nahuna ani mga dili ingon nato batok sa ato ang mga Katoliko. Basaha ra na ninyo. Ingon siya, tinuod man nagsimba og demonyo kamo. Imagine ana, ug unsa kadautan ang iyang hunahuna batok sa ato ang mga Katoliko nga kita kuno nagsimba og demonyo. Mao man ilang nakatunan ug mao nay gitudlo sa ilaha ba. Gihilo sa ilang hunahuna diha gikan sa grupo nga ilang gipasakupan karon. Nga mao na ang hinungdan nga hugaw na kay no dautan kay ilang hunahuna batok sa Katoliko. Unya tagaan dayon taana nila verse nga ilang gihagpat. Sama ana gipadayag 9:20. Ila magyong i-highlight guys ang kananaang kabahin sa Dios. Unya ila man ang i-relate sa ato ang mga imahe, mga larawan nga naa diha sa simbahang Katoliko. Dios di na. Ang larawan ni Jesus Christ, ang larawan ni Mama Mary, ang larawan sa mga santos nga tuwa na sa langit, mga demonyo dai na sila. Grabe ni ilang vision. Wa na gyud sila ilaing makita kundi demonyo ug mga yawa, kakuyaw. No, naunsa day mo, mura mong naunsa. Guys, simple analysis lang babahin sa kasaysayan pag-compile sa Bible. Daghan diha nga argumento guys sa dili ngon nato nga kita kunong Katoliko, sige rag angkon-angkon nga kita ang nag-compile sa Biblia. Pero dili na siya angkon-angkon guys no, kun dili tinuod gyud na. Kay kung ato manggong huna-hunaon no, atong pangutana bitaw sa atong kagalingon nga giunsa di ay ug nganong naay nahimong libro o Biblia. Unsa na siya magical? Unsa na siya milagro nga nahulog gikan sa langit natugpa sa atong atubangan no, nya nahimo na siyang libro nga karon ato ang mabasa, mga pulong sa Dios. Dili man siguro na magic guys, kun dili naay mga tao nga nagpaluyon, naghago pag-preserve, pagkolekta sa mga pulong sa Dios. Dili lang pinaagi sa sulat, kundi pinaagi sa tradisyon nga pagtudlo gikan sa pagpanudlo ni Jesus Christ hangtod gipasa-pasa sa pagpanudlo sa mga katawhan nga ang simbahang Katoliko nga maoy gitatag ni Jesus Christ. Maoy hinungdan nga karon natay gigamit nga Bible tungod sa pag-amping sa mga sulat sa mga pulong sa Dios no pinaagi sa simbahang Katoliko. So mao na ba atong una-unaon ba nga dili na siya magic lang nga nikalit og sulpot nga mao'y gihimong giya nato sa atong kinabuhi. Naay kasaysayan nga atong mabasa. Guys, kining uban dili ingon nato ba maingon nga sige lang kuno tagpasigarbo sa atong relihiyon. Ipasigarbo gyud na nato ang atong relihiyon.
Kay diha man nato na katunan nga naay Ginoo. Nganong dili man nato ipasigarbo nga mao man ay nagtudlo kung unsaon nato pagpaduol sa Ginoo. Ug unsay angay unsay maayo nga pagampo ug pagabuhaton para maduol ta sa Ginoo. Kamo di ay giunsa man ninyo pagkat-on, giunsa man ninyo paghibaw nga naay Ginoo nga mao na inyong buhaton. Di ba tungod kay naay relihiyon nga nagtudlo? Unya, dili no nato ipasigarbo? Siyempre kami Katoliko na simbahan, amo ginang ipasigarbo labi na og tatag na ni Jesus Christ nga simbahan. No nganong ikauwaw man nato, ang relihiyon mao nay nagtudlo nato nga naay Ginoo. Siyempre ato ginang dadon. Kay kini manggod sila guys, lahi man ni sila kay kanabitong magbalay-balay. Kabantay mo diha kanang magbalay-balay, maingon day na sila nga dili mi magdag relihiyon, mao na ilang style. O dili ta magdag relihiyon kay kaning among dala pulong sa Dios. Mao na ilang style. No, mao na masuko sila magsigi tag hisgot sa simbahang Katoliko maoy gitatag ni Jesus Christ. Kay kana sila ambot og nakadawat baka na sila silang founder. Nga mura mag-i-deny na nila nga mo na ilang founder. No, nga mabasa man gid unta na klaro kaayo. No, nga man-made na ang ilang simbahan. Mualma na sad sila ani guys. No, syempre no ipasigarbo gina nato atong relihiyon tungod kay diha ta nakakaton, nakaila nga naay Ginoo. Mao nay nagtudlo sa tua no ang atong relihiyon. Nya di na no nato ipasigarbo, di ba?